Igala, kumusta? Mayong buntag kanatong tanan. Welcome diri sa atong pagpanag-uban sa Facebook o usab diri sa OFW Cebuano. Kinino sa inyong alagad si Lloyd Galion, magiguban kaninyo bisan sa mubo lang nga panahon o maghisgot usab sa pulong sa Dios. Karong buntaga o adlaw atong hisgutan kining topic nga naguluhan og ang paglaom sa pagkabanhaw o the hope of resurrection. Kini may gituyo nako ning hisgutan nato tungod kay sa akong i-share nako akong experience sa akong Christian life sa dugay-dugay na pud nga panahon. Ako nakita nga sa akong pagbasa-basa sa mga libro o sa pagtuon sa mga ubay-ubay na usab nga mga tulun-anan, nakita nako nga kung walay kamatayon, walay relihiyon nga motunga sa kalibutan. Usbon nako kung walay kamatayon, walay relihiyon nga naa karon sa atong palibot. Para nako kung ang mga tao dili na mamatay sama sa mabasa nato sa Biblia, nan wala nay kapuslanan pa ang magbaton og relihiyon o kining pagtulunan o komunidad nga parehag pagtuo. So tungod nini nga challenge nga na-experience nga kamatayon, mo ni hinungdan nga sa pagkakaroon tinaghanang mga pagtuo relihiyon sa tibuok kalibutan. Mo ni hinungdan nga daghan gyud kayong relihiyon karon nga lain-lain og mga pagtulunan, pero halos sa tanang mga relihiyon nga nagtudlo, halos i-point gyud nila kay ako sa akong pagtuon ngani nigadto ko sa naka-experience ako adto sa gawas og tuna ng lain-lain pud nga relihiyon sa ubang mga lugar, sama sa nasod sa Thailand o sama sa nasod sa Middle East. Ako usab nga gisuong ning mga lugar nya in relationship sa akong pagtuon pod sa religion, ginatun-an ako ang ilang mga gitudlo. Halos sa mga reliyon, dunay mga reliyon niyaning mga lugar nga na akong naatuan nga ang ilang reliyon mura lang filosofiya or mura lang something unending nga search sa kamatuoran nga ikaw gid mismo ang mag-search sa imong kaugalingon ug ikaw mo mag-point ug asa dapit ang tinuod. Unya sa ako pong pagbiyahe ning mga lugar napoy reliyon nga nagtudlo nga pinaagi gyud sa pagbayad sa maayong binuhatan ang makapahatag nimo kasiguruhan diha sa imong pagtuo. Now, ako ning gisgutan igsuon tungod kay sa ako pagtuon pod sa mga libro ug mga labi na sa unang panahon sa tan-on pa ko tuon ko gamay sa filosofiya. Sigog basa-basag mga libro sa mga gipangsulat sa mga philosopher kay para nako ang mga filosofiya mao ang pagpangita sa kamatuoran. Pero nakita nako the more nga akong gina-search ang kamatuoran, the more man nga dili nako masabtan nalibog naman ko. So dinhi nako gikuan ang topic nga the hope of resurrection kay doon na mga duha ka pangutana nga pertig yung lisura tubagon maigsoon nga bisan ang filosofiya, sinsya o ang relihiyon sa lain-lain mga pagtulunan lisod gyud gayon nimo wala pay matawag nato nga sufficient nga explanation sa relihiyon mismo ang relihiyon niining duha ka pangutana. Una pangutana is kung asa tagikan. Ikaduha nga pangutana is kung asa ta padulong. Lain-lain gyud ang mga explanation ini niya. The more nga imong modelb gaani, the more nga imo ning dugayon og search ug maayo. Mabtan na lang siguro kag pila ka libo ka tuig, lisod lain-lain pa gyud ang tubag niya na. So dili nako tuyo nga libugon ka karon kay di po nako tuyo nga muawat ka sa ako nga magsigig tuon, magsige na lang gubasa nya wa kay padulngan. Kay para sa ako ang atong Kristohanon nga pagtuo, ang tubag nato naa man kang Jesus. Si Jesus man ang tubag nato ug mao na akong isugutan karon. Now, matud pa sa usa ka philosopher dila na nako nganlag kinsa. Matud pa niya nga either nabanhaw ang atong Ginoong Hesukristo sa mga minatay o wala. Kay kung wala siya nabanhaw sa mga minatay, wala tay angay bali-balihon pa kay sa iyang mga istorya. Anong imo man tagaag pagtagad ang mga istorya niya. Anyway, mamo man siya nabanhaw. Wala man siya nabanhaw gikan sa mga minatay. O dili na nimo
lalisan pa kung ganahan ba kasi ang gitudlo o wala. Importante nga na kay kasiguruhan diha kung nabanhaw ba siya, which is very important also igsoon kay matud pa sa atong Biblia nga ang atong tinuod nga paglaom diha man gyud sa pagkabanhaw o diha gyud sa atong pagtuo nga atong Ginoong Hesukristo nabanhaw gikan sa mga minatay ug nay hinungdan nga natay paglaom, natay buhing paglaom. Kay kini nga tong pagpaningkamot diri sa kalibutan, although nindot man natay mayong edukasyon, natay mayong trabaho, natay kwarta, malipayon ta, natay mayong pamilya, natay bahandi, natay mga material nga butang, natay mga kalingawan, although nay mga tawo nga gihimo nilang Ginoo ning mga butanga, pero part man gyapon na sa atong pagginabuhi, dapat ato gyapon na siyang dawaton nga ginahanglan ta na kwarta. Wa may tawo mingon karon nga di siya manginahanglan kwarta bisan unsa niya ka spiritual. Edukasyon kinahanglan gyapon nato na. Ngani i-debut na to taas-taas nga panahon na, pero kining tanan temporary ra man po ni kung asan pag ato nang ma-enjoy ni siya eventually package sa mga sa itong kinabuhi nga once ang mataw ta sa kalibutan mabot gyud ang panahon nga gikan ta na tao step by step ta maminyo hanton mabot ang paginaron or uban ni na mabot kinig tigulang mamatay na. So asa man dapit diri ang paglaom gyud sa kinabuhi. So ang pinakaluoy nga tao maigsuon katong tao nga way paglaom ug way Ginoo kay pareha ni atong mga nakig-away sa pagtulun-an sa komunismo ditong panahon sa Soviet Union. Hurot gyud nila hatag ilang kinabuhi pero wa man sila paglaom tungod kay sila tuo nga nay Ginoo ug nay kinabuhi sa sunod nga kinabuhi. So ang ilang kinabuhi taman ra diri sa yuta. Mao na nga ang pinakaluoy nga tawo katong way paglaom sa iyahang eternity sa next niya nga life or ang eternal life. Pero atong Ginoong Hesukristo ningon siya nga I am the way, the truth and the life. No one comes to the Father but by me. So ang atong Ginoo mo'y naghatag na to paglaom maigsuon nga kining iyang paglaom nga gihatag nato pinagi siyang pagkabanhaw. Kung ang usa ka Kristohanon dili mo tuo og pagkabanhawnan, sayang iya pagka-Kristyan. Ma-question na to. But kita maigsuon kanang pangutana either si Christ na banhaw bag wala, it's no longer a question para sa ako karon. Kay para sa ako gituan ginako na siya. Kay niana nga pagtuo mo na naghatag tinuod nga paglaom nato. Tungod kay sa gikaingon nako ang paglaom nga mahatag sa mga maayong butang des kalibutan, it's only temporary maigsuon. Ang Kristohanon nga pagtuo either tuhuan nato ang pagkabanhaw o dili. Kay nay uban nga mga reliyon sama sa panahon ni Kristo nga religious sila pero dili sila muto nga nay pagkabanhaw katong mga Saduceo. So kini mga tawhana wala gihapoy paglaom ang ilahang kinabuhi tungod kay ang paglaom nga gitudlo sa Biblia sa ato mao man ang pagkabanhaw sa atong Ginoo. Morning giingon diri sa di pa nako tapuson lugar no ni atong pagpanag-uban diri sa verse sa Bible sa John chapter 11 verse 25. Ang context ni si Jesus nakiistorya kang Marta tungod kay namatay man tong iyang igsuon nga si Lazarus unya mahitungod lagi sa kung naabtan pa unta og sayo sa Ginoo dili na unta siya mamatay kay matambalan unta siya. Pero mingon si Jesus kang Marta, Jesus said unto her, I am the resurrection and the life. He that believeth in me, though he were dead, yet shall he live. And whosoever liveth and believeth in me shall never die. Believest thou this? So ang iyang gisulti nga kinsa tong nagkinabuhi unya mutuo kang Jesus dili na siya mamatay. Now igsoon ang Biblia nagsulti nato nga ang atong pagkabanhaw pinaagi sa nakabot nato pinaagi sa pagbuntog ni Jesus Christ sa kamatayon. So duha ka butang nga dili gyud ma-explain, lisod kay explain sa kalibutan. So ang asa tagikan
ug asa ta padulong. Now pinaagi sa atong pagtuo ug pinaagi sa atong pagdawat sa grasya nga kini atong gidawat na igsoon dili ni pinasikad sa maayong binuhatan. Kay kung pinasikad sa maayong binuhatan, maingon na to nga ako sa una sa bago pa ko Christian o dili pa kay ko strong diha sa pagtuo, malipay kog makita nga naay mga tao nga masipyat o makasala sila tungod kay ako to prove nga sila mali ang ilang religion nga giapilan. Pero karon ako na-realize nga dili ang question ani og ang tao makasala mali ang iyang religion nga gisudlan o dili. Tungod kay ang tao di na kinahanglan nga moapil pag usa ka religion. Kay ang tao by nature giyon sa Bible doon na gyud siya nature nga makasasala siya. Mao gani nga for all have sinned. Kita gyud tanan wagi usa na to. No one is righteous. Mo na nga kita ngano mutuo ta sa resurrection tungod kay nituo ta nga kita mismo angay ta luwason ug ang makaluwas na to pinaagi lang sa grasya sa Ginoo nga gihatag niya si Jesus Christ ang iyang bugtong anak nga nagpakamatay sa ato ug pinaagi siyang pagkamatay nabanhaw siya gikan sa kamatayon to prove nga natay paglaom. Kay kung wala siya nabanhaw matud pa ni Paul, kung wala siya nabanhaw sa mga minatay, then walay kapuslanan ang atong kinabuhi ug nagpabilin pa ta sala ug walay bili ang atong kinabuhi. Mo nagingon ni Paul sa iyang pulong. So, mangigsoon ang atong paglaom pinaagi sa resurrection ni Jesus Christ. Ang atong paglaom tungod kay asa ta gikan o asa ta padulong kana nga pangutana matubag nato mangigsoon kung nakapokus ta sa usa ka person nga si Jesus Christ nga mao ang pagkabanhaw ug mo'y paglaom sa atong kinabuhi. So kung ang atong pagtuo na direkta diha mangigsoon pareha ta ni Abraham na bisan tuod gitagaan siya panalangin sa Ginoo, successful kay ang kinabuhi, pero wala niya tan-aw ang kinabuhi nga diha ra kutob, kundi ang tan-aw niya katong usa ka syudad nga ang builder ug ang naghimo niini mao ang buhi nga Dios, nga mao ang iyang padulungan tungod kay nakita niya nga ang success diri sa kalibutan temporary ra o tama ra gyud ni diri. So kini kamatayon na igsoon sa kamisteryo nga butang nga hantod karon mo ni nakahinungdan nga daghan kay reliyon daghan pagtuo, pero ang kamatayon maigsoon kung ato ang butang atong pagtuo diha ni Kristo nasayod ta nga mo ni bugtong paglaom nato ug di nato kadlukan ang kamatayon tungod kay kamatayon gibuntog na ni Jesus Christ. Naginaot ko nga kini atong pagpanag-uban karon nakahatag kini mayong pagpanabot nato og nakapadugang sa atong espirituhanon nga pagsabot og padayon ta sa pagtuo diha kang Jesus Christ ug ato siyang dawaton nga atong personal nga manluluwas ug atong imantala ang iyang pulong ug ang atong isangyaw ang iyang pagkabanhaw kay mao ni siya ang sentro sa mensahe nga Kristohanon. Salamat sa iyong pagpaminaw og mayong buntag kanatong tanan.